Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga luhay sulabog modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu. Sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Panangkamuti pa kayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nihimutan, o sa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapanayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ni ingadlawa sa mas naandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag kung nabakitay mga sala nga wala pa masugid o gato kinibuhaton. Isugid ta kining tanang nga salang nabuhat nato ning adlaw ngadto sa atubangan sa Dios kamahan. Kay siya nagasaad nga mupasaylo sa atong mga sala sa diha nga kita mugamit ni ining prinsipyo sa 1 Juan 1:9 ang rebound technique, ang pagsugid sa atong mga sala. Nagasulti kining 1 Juan 1:9 kung isugid ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saal nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton, dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagdawat ug pagtuo ni Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Aron ikaw masibo no usab nining among pagabuhaton, kining atong pagabuhaton pagtuon sa pulong sa Dios, busa makasalbot na usab ikaw. Niining gayon na mag-ampo ta sa ilong. Magampo tabala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nin nga ayno sa mga adlaw nga imong gipadangat kadamo nga buhi sa among lawas, kinigumikan kay ang imong plano nagalihok pa man og kami patun-on o patubuon ang among kalag binagi sa among pagtuon o pagkat-on sa imong mga pulong. Bali kami karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Tangtanga ang mga babagan niya sa mga nauna, mga tawanong pangunahuna, mga dautang unahuna, aron kini dili mahimong makabalda sa among pagtuon sa among pulong. At tagi kami niya ng concentration, pagtutok, pagpunting sa among hunahuna, diya siya mong igatudlo kanamo. Nining adlaw, kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Niya pag kita magadupot sa atong tunanan sa doktrina sa apostasya. Apostasy matod pa sa in English. Okay. Padayon ta sa atong biyaan kagahapon nga pagtuon ni ining maong doktrina. Okay, so kung andam ka na, padayon ta karon. We have seen the goal for every believer kung bahin as eternal state. Ang usa ka magtutuo nagaawat o nagasundog sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Hesukristo. Now, mao na atong giingon og a life well lived og successful life. Abi nimo,
Ang kalibutan nagaingon nga inigkamatay kuno sa tao ug ibilin niya ang tanan niya mga butang o kabtangan o mga kayamanan kini siyang tawana adunahan. Apan sa laing bahin ang Dios nagaingon nga inigkamatay sa tao and He senses that all He has, that is when He is wealthy. Mao kanay tinuod nga pagkadato. That is the laying up of the treasures in heaven. Nga gisulti dias Mateo 6:19-34. And then of course, it refers to the production of divine good down here dinhi sa kaduhang bahin sa plano sa Dios. Karon, niadtong tuig 70 Anno Domini, ang mga Hudyo gipapahawa sa yuta. They were driven out of the land. Apan sa tuig 30 Anno Domini, anay pagkabalhin na ikausaban a transition gikan sa Israel being a repository of truth, ingon man sa paagi sa Dios sa pagsangyaw, God's mechanism of evangelism, ngadto nas giingon og lawas ni Kristo, nga mao na karoy punduhanan, a repository of truth, ug ang evangelistic mechanism sa Dios. Ug ang panahon sa simbahan church age, mahuman inigabot sa pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. Ug kining hitabuha, sigurado magyumobot, mo na giingon og imminency of the rapture of the church, meaning ang pagkaanaan ni anang kasiguro sa iyang paghitabo. Imminency of the rapture of the church. Kini nga imminency nagpasabot nga mahimong may tabo ang rapture mga pila ka takna o gutlo gikan karon. Mahimo pong may tabo kini after 50 years, 10 years, 1 year o tingali mga 1,000 years pa. Wa gyud ta kay bawog anus ani may tabo. Apan sigurong may tabo. Tinuod nga that coming event casts its shadow on the way. Things are shaping up dito sa Middle East. It looks like we could be heading, nagapaingon na ta sa katapusang mga adlaw. Ilabi na sa massive apostasy. Suma sa gipadayag sa 2 Timoteo Kapitulo 4, 2 Timoteo Kapitulo 3, 2 Timoteo 2, ug ang 1 Timoteo. Kini sila nagapadayag sa maong dako nga pagbiya sa pagtuo. Massive apostasy. Nagahisgot sa bahin niini diha sa libro ni Daniel. Diha sa pinadayag. Ingon man diha sa uban pang mga bahin diha sa balang kasulatan. Kaya bigod nimo, kita karon nagapuyo nining panahon sa labihan kabaga sa duot sa katawhan sa tibuok kalibutan nga nagpangbiya na sa pagtuo. It's a massive ug worldwide nga apostasy. Apan lagi, wa pa nato may bawi kung kanus agyod may tabo ang pagsagaw o rapture sa simbahan. Ug busa, ang paagi nga kitang mga magtutuo magkapangandam sa atong kaugalingon sa di pa moabot ang pagsagaw mao ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pag-angko niini, paggamit niini sa atong kinabuhing Kristiyanon. Agi og tuman sa tulo ka kategoriyas kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi nga mao kining mosunod viewpoint will of God. May pangutana kini nga what does God want me to think? Niya ikaduha operational will of God. What does God want me to do? Ug ang ikatulo geographical will of God. Nagpangutana kining where does God want me to be? All of these, kining tulo,
nagalangkob sa mga tulumanon natong mga Kristiyanon agig pangandam sa atong kaugalingon. Laki pag yun ni mga tulumanuna mao nga atong pagpadayon sa pagpuyo by residing in the operational divine dynasty. Sanglit, samtang ana kita dihang dapita magapuyo. Kita nagapadayon sa pagkaana sa atong pagpakigambitay sa Dios in fellowship with God. Napunan kita sa Espiritu Santo. We are filled by God the Holy Spirit. Nag-function kita sa divine viewpoint lifestyle. Nagalakaw kita kung nagakinabuhi kita diha sa kahayag. Nagakinabuhi kita diha sa pagtuo. Nagkinabuhi kita sa gitawag o faith-rest life. Busa, gitawag kita niya ng maong kahimtang og mga espiritualon, espiritual o espiritualon nga magtutuo og sanglit, nagapadayon og nagmalahutayon man kita sa pagtuman sa hingpit nga kabubuton sa Dios, then we are ready for phase 3 sa plano sa Dios. Og diha, mahimong tataw na ang gisulti di Filipos 1:21 na nag-ingon og, for to me to live is Christ, to die is unsa gain. Ingon niya na, fellow believer, to get ready sa dili pa mo dangat ug may tabo ang rapture. Ang magtutuo ra nga andam mao ang mobatig paghinam-hinam nga magapaabot sa phase 3 sa plano sa Dios. Kaya ang magtutuo nga dili andam, dili maghinam-hinam ang iyang bation, kundi kakulba, kakhadlok, kakuyaw, ug pagkawili nining kinabuhiya nga gitawag og walog sa mga luha, the valley of tears. Apan atong balikon sa Panginoon, we don't know when will the rapture occurs. Why nahitabo? Why nahibaw? Di kay why nahitabo, why nahibaw? Wala, ug why nasayod bisag ang mga manulunda, wa kay baw. Ang Dios ra ang nasayod. By the way, we should not be concerned as to when will it happen. Our concern should be how to be ready. Saan to pagpangandam sa atong kaugalingong kalag. Kung we are right with God, nagapadayon ba kita sa pagtuman sa perfect will of God. Now, our gathering together unto Him at the end of verse 1, kini may paghisgot sa pagsakgaw sa simbahan. Ug dihay fake news, false information, nga gipakalat dito sa unang siglo, during the first century, just as there is karong mga panahon na. Uso naman gud ning mga fake news karong gud, di ba? It has never stopped. Wa gyud ni mundang. Tuod, kini si Satanas is never going to stop hangtod sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And along with his demons, the fallen angels, they're gonna be put in the abyss. Ang bottomless pit, bungaw nga way kinutuban. Nagisgutan diya sa Revelation 20 verse 1 through 3. Atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And one of the reasons, but not the only reason, that the millennium gitawag kinig golden ages. Tungod kay niya ng panahon na wa na relihiyon. Yan ang panahon na wala. Wa na old signature. Wa na mga mini nga doktrina. No more false doctrines anywhere on the face of the earth. Atol sa paghari ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. Dili gyud tiaw ang kanindot o pagkalalim o pagkamabuluko niya na nga panahon na. It's gonna be a fabulously wonderful time. Just think what that would do karong panahon na if we just remove all the false doctrines diha sa gawas.
Di ba unsa kan nindot unta? But the curse will be taken off by nature. Ang millennium musugod only with believers. Ato ning ipadayon ugma sa paghisgot bahay niini. Ayaw sipyat sa pagsunod niini adlaw-adlaw. Magampo ta, amahan na mong langit nun. Salamat sa grasya nga mong gipahimuslan nga adlaw. Grasyang mga kamatuoran nga imong gitudlo ka namo. Walay laing kamatuoran kundi ikaw lamang. Salamat. Niining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining maong ministry, gamita kini ini mighty way. Unsang kabubuto nimo, Dios. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.